May buntag sa tuatanan. Yan na punta nining adlong Martes aron sa pagdaig sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Padayon ta sa ato ang pamalandong sa pulong sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo niya kami karong buntag. Nagapamalandong og nagaduol kanimo diha sa imuhang grasya. Salamat kaayo Ginoo sa imuhang gugma dinhi namo. Sa imong pagbantay kanamo sa tibuok kagabion. Amo kang gipasalamatan o Dios. Imo kaming gitagaaglaing adlaw aron makahatag mig himaya kanimo. Salamat sa kusog, gininahawa, kabaskog. Og salamat Ginoo nga makapanginabuhi kami kadto kami sa among trabaho. Ang akong pag-ampo karon o Dios nga imo kaming banan, bantayan sa among mga lakaw, sa among pagbasa, sa among pagtuon, sa among mga pulong. Ang akong pag-ampo o Dios nga mahimaya ka, ang imong ngalan mabayaw, ug ikaw Ginoon Dios mapasidunggan. Kining tanan among giampo diha sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga igsuon, kagahapon atong gisugdan sa pagbasa ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo 55. Akong sublion sa pagbasa ang pulong sa Ginoo gikan sa bersikulo 1 hangtod sa 8. Give ear to my prayer, O God, and do not hide thyself from my supplication. Give heed and answer me. I am restless in my complaint and surely distracted because of the voice of my enemy, because of the presence of the wicked. They bring down trouble on me, and in anger they bear a grudge against me. My heart is anguish within me, and the terrors of death have fallen upon me. Fear and trembling come upon me, and horror has overwhelmed me. As I said, oh, that I had wings like a dove, I would fly and be at rest. Behold, I would wander away, far away. I would lodge in the wilderness. I would hasten to my place of refuge, and from the stormy wind and tempest. Hallelujah. Gahapon atong istoryahan ug atong pamalandungan ang mga butang nga gibati ni David. Mingon si Charles Spurgeon sa atong paghinumdum, ingon siya, I bear willing witness that I owe more than to the fire, to the hammer, and to the pile than anything else in the Lord's workshop. I sometimes question whether I have ever learned anything except through the rod. When my schoolroom is darkened, I see the most. Si Haring David sa Psalm 119, nagsulti po siya, when I am afflicted, ingon siya, sa dihang gisakit ako, nakaton ako diha kanimo. Nakaton ako may tungod sa imuhang mga pulong. Igsuon kitang tanan, dunay mga nagkalain-laing mga pagsulay. Sama ni David. O kagahapon, aduna kitay mga pipila ka mga butang nga nagtuo ko nga maka-identify kanato uban kaniya. Usa niini nga gibati ni David nga siya naginusara o daw giabandon na siya sa Ginoo. Apan sultihan tayo igsoon. Sumala sa atong ipamalandungan gahapon sa pagpahinumdum nga wala kita abandonaha sa Ginoo. Wala kita biyahe sa Dios. Si Jesus nakasinati pod sa mga pagbati. Apan nasayod ka ba igsoon nga giantos ni Jesus nga mahimulag siya, bation niya nga siya giabandona o
siya gitalikdan didto sa krus. Dili lamang sa iyahang mga higala ug mga kauban, kundi labaw sa tanan sa iyang amahan. Iya kanang giantos o nahiagom siya sa pagbati nga wala siya'y kauban, walay nagtagad kaniya. Ug misinggit siya amahan nganong gibiyaan ng anak ko. Igsuon, giabandona o gibati ni Jesus nga siya gitalikdan sa Ginoo aron kita, ikaw ug ako, dawaton sa Ginoo ug nga kita maanaa sa iyang presensya. Gibati niya wala siya sa presensya sa Dios aron kita maanaa sa presensya sa Ginoo. Unsa may wala sa presensya sa Ginoo sa kinabuhi ni Jesus tungod sa atong mga sala. Apan dito sa krus, lipasan niya ang atong mga sala. Aron ang atong mga sala mapapas, mapasaylo, ikaw ug ako. Gibati pod ni Haring David nga daw siya gilimbungan, gibiyaan, gitalikdan sa iyahang mga kaubanan. Usa sa mga history or matawag nato og context or background sa pagsulat ni ining maong salmo, gibati sa mga nagsulat og naghatag og komentaryo ni ini nga mao niyang panahon nga ang mga sinaligan, mga suod ng mga higala ni David mitalikod og mibudhi kaniya. Gibudhian siya. Usa niini nga mibudhi sa iyaha ang iyahang anak. Nagrebilde ang iyang anak batok niya. Perhaps niining mga panahona mo ni ang higayon nga iyahan nang giani, iyahan nang gisagubang karon ang bunga sa iyahang kasalanan kaniadto. Kaniadto nga mitalikod siya sa Dios o iyahang gituman ang iyahang lawas ng kailibgon o nagpakasala siya sa tubangan sa Ginoo. Apan napasaylo na siya ni adto igsoon. Dunay saadan Dios nga dunay usa sa mga agian niya nga bunga sa iyahang kasalanan nga ang kasamok dili mo biya diha siyang panimalay. Kung ato ning pamalandungan igsuon, kanato mga ginikanan dili man gid ta hingpit o perpekto. Doon na gid tay mga kapakyasan nga mahimo. Doon na gid tay mga katulangon nga mahimo. Dili lamang sa atong isig katao, kundi sa atong kaugalingong pamilya mismo. Doon na tay mga batasan, mga kinaiya, mga values o mga gitawag nato kaagi nga kaniadto naghatag kanato o kasakit ug karon mobalik na dinhi sa tua ato na ikapasa ngadto sa atong mga anak. Ug usahay ang atong mga anak ang masaktan sa mga butang nga atong nahiaguman kaniadto. Ug tungod ni ana ang atong mga anak mo rebuilde o musukol o musukwahi sa atong mga panghunahuna o mga intensyon nga bisan og maayo pero tungod kay nana sila ilahang kaugalingong disposisyon sila musunganga muribilde. Ako ingon nga usa ka ginikanan nakasinati bisag maayo ang akong intensyon sa maong katuyuan nako sa pagtudlo, pagbadlong, unsa man ang akong gusto mahitabo sa akong pamilya, usahay ma-misunderstood ako sa akong pamilya. Ug usahay dunay gitawag nato nga kasamok nga dili nato malikayan. Igsoon si David nagaagi ani. Pero mas grabe ni kan David. Kini nga kasamok nga iyahang nasinati bunga sa iyahang kasalanan kaniadto.
Igsuon basig ikaw po nagaagi po ka sa maong kasamok sa imuhang pamilya. Igsuon wala ka abandonaha, wala ka biyae, wala ka talikdi. Ang Ginoo dili magpasagad sa imuha. Ang ato lamang buhaton mao nga kita muduol, mudangop ngadto sa Dios. Itugyan nato ngadto sa Ginoo ang atong tibok pamilya, mag-ampo ta. The best thing that we can do is to be still. Stop talking, start doing. Another thing nga gibati ni David, mao nga siya, gibati niya nga hugaw siya. Hugaw siya, o ang iyang konsensya nagahasol kaniya. Kabalo mo nga no igsoon? Tingali nini mga panahon na nahinumdum siya sa iyang gibuhat ngadto sa banan ni Bathsheba. Di lang kay nakakumit siya adultery, kundi nakakumit pagid siya og murder. Kay iyang gipapatay si Bathsheba aron matabunan ang iyang mga kasalanan. Ug nining panahon na daw usa sa mga kaaway niya iyang konsensya, ang iyahang kaugalingon nga daw wala pa mapapas diha sa iyaha ang maong kasalanan. Gibati niya nga hugaw siya. Usahay ang yawa muhatag kanato og guilty conscience. Numduman nato igsoon didto sa krus gihinluan ni Jesus ang atong mga kasalanan. Gihugasan na kita sa atong mga kalapasan. Tinuod kaniadto nakabuhat kitag kasalanan. Nakabuhat kitag kalapasan. Apan igsuon sa dihang midangop kita kang Hesus, kita gipasaylo. Doon na ba'y panahon nga sa ato ang pag lakaw nining kinabuhi nga kita bation nato nga dili lamang kay gibiyaan ta, giabandon na ta, dili lamang kay dunay mga tao gibati nato, naglimbo nato. Usahay maabot sa tuang panghunahuna nga adunay kahugaw, adunay kasalanan nga nagatulisok dinhi sa tua. Ingon pa ang Bible, if we confess our sins, He is just and righteous to forgive us. Ang Bible, ang Biblia, ang pulong sa Dios nag-ingon nga sa dihang pasayloon kita sa Dios. Iyang ipahilayo kanato ang atong kalapasan sama sa kalayon sa silangan ngadto sa kasadpan. Ug iyang itambok ang atong mga kalapasan didto sa kahiladman. Igsuon si David, gihasol siya sa iyang konsensya. Hugaw ang iyang pagbati sa iyang kagalingon. Igsuon gihinluan nata. Gihinluan nata ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Dili nato tugutan nga ang yawa mutuliso kanato sa mga butang nagipasaylo na sa Dios. Ikaupat, gibati ni David nga daw pildi siya. Wala na siya mahimo, wala na siya kadaganan. Ngani niingon siya sa bersikulo 6 ngadto sa 8, kun anaa pa lang ko'y pako, mulupad ko, pahilayo. Umuadto ko sa layo dito sa kamingawan akong mupuyo. Gusto siyang gibati niya nga naa siya sa taliwala sa kadagatan. Daw gapnon gusto lang siyang magpautaw-utaw. Ingon siya sa bersikulo 8, nagdali ako o pagpangita o pasilungan gikan sa naghuros nga hangin sa unos. Gibati niya ang dakong unos yang kinabuhi niining mga panahona. Panigso ng kamatuoran mo ni. Walay bisan kinsang nga makalikay, makatago, makalingkawas sa mga problema. Kinahanglan atong atubangon ang atong mga problema uban sa tabang sa Ginoo. Abi niya igsoon, sa bation nato nga humanata, pildi na ta, wa na tay mahimo. Frustrated ta, defeated ta, distressed ta, discouraged kayo. Ako lang bag-o, meaning si Manna,
milabay si Manna, paggawas ni ining kasuguan mahitungod sa GCQ. Unya usa sa mga privileges nga ang mga katawhan pwede na nga mo balik ngadto sa ilahang natural o sa ilahang naandan nga kinabuhi. Ako gibati nako tungod kay nga malipay unta ko pero naguol. Ngano man kay ang mga senior di man makagawas. Dili makasimba. Nakuha ba nimo ang gusto nako isulti igsoon? I was so frustrated. I was so discouraged, defeated. Nakaingon ko sa akong galing, what is the use of all these things? Asa pa ko, unsa pa may kapuslanan sa akong kinabuhi. Igsoon, ingon niya na ang ako ang pagbati. Ingon niya na ang ako ang akong paghunahuna ug paglantaw. Akong gitugyan sa Ginoo. Akong ingon ang Ginoo nga, Lord, sa may imuhang plano kabubuton para nako. Ang imuhang matuman. Ako ning dawaton kini nga painful realities and I have to face this problem. Yun ay igsoon kinahanglan na mga problema nga dili nato makaya pero kinahanglan naton atubangon ug atong dawaton. Si Haring David gusto niyang daganan, taguan, talikdan ang mga kalapasan, ang mga kapildihan, ang mga pagbiay-biay, paglutos, o mga problema sa iyang kinabuhi. Igsoon din nato pwedeng daganan ato mga problema. Kinahanglan ato kini atubangon. Kapalo ba mo dunay history sa Israel? Niadtong panahon nga musulod sila didto sa gisaad nga yuta sa Ginoo. Si Moses gisugo niya, gitawag niya ang napulog duha ka leader sa napulog duha ka tribo sa Israel. Kada usa magpadala og usa ka espiya. Ug ingon siya adto mo didto sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Ug tan-awa ninyo panid-i kung unsa ang mga tao, unsa ang ilang kinabuhi, unsa sila didto. Ug tuod man kining napulog duha ka espiya, miuli sila. Lakip ni adtong duha, ni adtong napulog duha, ang duha ka leader nga si Caleb ug si Joshua. Ang napulo ka mga espiya naghatag og report. Kurting ingon siya dagko kay mga tao didto. Nakita namo didto ang mga taga Nipilim. Kini mga kaliwat ni anak gikan sa Nipilim, mga higante. Ug gibati namo nga sama lamang kami apan-apan sa apan-apan kun itandi kanila. Ug nasiguro namo nga ingon usab niya na ang ilang pagtan-aw sa moa, ang ilang panghunahuna. Ug nining panahon na human mamatay si Moses, si Joshua na ang naga-leader. Iyang giingnan ang mga katawhan. Tungod atong ilahang pagkahadlok, pagduha-duha, ug tungod sa ilahang pagdumili, kadaghanan sa ilaha wala gyud kasulod. Tungod silang pagrebelde, wala gyud makasulod sa yuta nga gisaad. Apan ining panahon na sa dihang musuluray na sila dito. Sa Deuteronomy chapter 9 verse 1 to 3, dunay gisulti dinhi, pamati o katawhan sa Israel, nining adlaw manabok kamo sa suba sa Jordan. Si Joshua ang nagaingon niini. Aron sa pagpanag-iya sa kayutaan sa mga katawhan nga mas gamhanan pa ug daghan pa kay kaninyo. Panag-iyahon ninyo ang ilang mga syudad nga gipalig-unan og mga paril ug habog kaayo. Sumala sa inyong nasayran dagko ug hatag-as kining mga tawhana. Ug ginganlan nga anakim ug nakabati kamo sa panultihon nga walay makabuntog niining mga tawhana, nining mga higantiha. Apan ingon siya karon
makita ninyo nga nag-una kaninyo ang Ginoo, nga inyong Dios sama kalayo, sa kalayo nga mulamoy kanila. Busa pamatyon ninyo sila ug sumala gayud sa gisaad sa Ginoo kaninyo. Mabuntog ninyo sila ug uuhon ninyo sila. Igsoon usahay sa atong pagtan-aw, sa atong pagbati, sa atong panghunahuna. Wala na tayo mahimo, pili na ta. Tinood may man nga usahay, bation na ito, wala tayo mahimo. Ingon pa sa Bible, be still. Sa Psalm 46 verse 10, be still and know that I am God. And I will be exalted among the nations. Na mga panahon nga kinahanglan mo hilom ta, magpuyo ta, ug magpaabot ta asa ta dadon sa Ginoo. Ug unsay tan-aw nato unsay mahimo sa Dios. Unsay tugutan sa Ginoo kining mga malisod nga mga butang sa atong kinabuhi. Bisan usahay kasakitan ug kapakyasan, kamatayon. Aron nga pinaagi sa maong mga pagsulay, mapasidunggan ang Dios. Mahimaya siya. Siya ang ituboy, dili kita. Usay tugutan sa Ginoo nga magkauntag bulad, ginamos, target ang atong sudan. I mean, asin lang in taon atong sudan. Natas kapobrehon. Aron mahibaw nato na without Him we can do nothing. Si David, gibati niya, napili siya. Gibati niya, wala siya mahimo. Pero, midangop siya sa Diyos. Gusto siya nga mulayas, gusto siya mukalagi. Yun siya, kung doon na pala, sama pa lang po sa langgam, nga naipako, gusto ko mulupad. Pero ang kamatuoran ni Igsoon, dili kita makabiya. Dili kita pwedeng mudagan. Ang problema nga imong gibiyaan dere, pag adto nimo dito sa kalugar, mao pud ang problema ha. Imuhang maabtan. Mao gyapon. Muna igsuon, ang pinakamaayo is to be still and know that He is God. Come to Him. Muna niingon siya dinhi sa atong teksto, mabasa nato dinhi sa bersikulo. Ingon siya dinhi verse 16, as for me, I shall call upon God, and the Lord will save me. He will, ingon siya sa versikulo 17, evening and morning and at noon, I will complain and murmur, and He will hear my voice. He will redeem my soul and peace from the battle which I am against. For there are many who strive with me. God will hear and answer me. Even the one who sits enthroned from old, with whom there is no change. Igsoon, ang atong Ginoo sa pagkausab, wa sa pagkabalhin. Nasa gihapon, unsa nga nagkaguliyang din sa kalibutan, unsa man atong mga giatubangang mga problema, balatian, financial, kasamok diya sa pamilya. You know, usa sa mga subo kayo nga epekto sa COVID, daghang abuse diha sa pamilya. Natungod ni ini, sila lang na sila diha. Na kay kaniadto pagkabuntag, ihay og lakaw, magkita lang gabi nga tulog pa. Pero karon sa COVID, magtapok, uban, usahay diha mo magsugod ang samok kay wala magkasabot, dili magkaparehong hunahuna. Instead nga magtapok ang pamilya aron magampo, iyahay dito sa ilang mga kwarto, iyahay og gunit sa ilang mga cellphone. Mora gihapon. Ug ang epekto sa dihang magtapok, diha sa kananan, maglalis, mag-away. Muna usa sa mga side effects o negatibong epekto sa COVID-19. Pero doon na po yung mga maayong
effects or resulta ang matag usa nahimong nag-inusara para sa kagalingon ug nagapamalandong nagasusi sa iyang kasing-kasing Ginoon sa may akong kapulungan. Sama ni David, yun siya, I call upon God and He hear me. I pour out my complaint and my murmuring, evening, morning, and noon. Duol siya sa Ginoo, nag-ampo siya. Iyang pour out ang iyahang mga kasing-kasing nato sa Diyos. Yung mga kagoon. Iksoon, why don't you come to the Lord this morning? Paduol nga to sa cross. There is a song, near to the cross. Paduol nga to kaniya. Iyag-yag ang imong mga pagbati dito sa iya. Itsumong nga to kaniya ang imuhang mga kagoon. Ihatag nga to kaniya ang imuhang mga kasakit, ang imong mga problema, ang imong mga gihambin nga mga kayubos, tinghali diha sa imong problema sa imong pamilya. Duol ngadto sa Ginoo. Magamputan. Ginoong Dios niya kami karon, kabuntagon. Sama ni David. Gibati na mo nga usahay, gusto mo layas, gusto mo kalagyo, gusto mo biya, mutalikod sa among problema apan dili man namo kalikayan kini mga problema. Ug ang imong pulong nagpainumdum ka namo. Asa kami mutago, asa kami mudagan, asa kami muadto, asa kami mangayo ug tabang. Diha kanimo lamang o Dios. Ikaw ang among dalangpanan. Ikaw ang among katabang ug mamati ka sa mga pag-ampo. Aduna ko'y mga kaigsunan karon Ginoo nga nagaagi og mga problema. Ug nagaagi og mga pagsulay silang kinabuhi o Dios. Tuguti sila nga mo gakos ni anang cross kang Kristo. Kung adunay mga kaigsunan ako o Dios nga gibati nila ang kapildihan tungod kay gibati nila ang dakong kasalanan. Dada sila dito sa cross o Dios nga gakson nila ang cross o Ginoo ug muhangad sila kang Kristo nga tungod anang maong kasakitan ni Jesus gidala niya ang among mga kasalanan diha. Ug diha sa cross doon na kami kadaugan. Ginoo, tabangi ang akong mga kaigsuonan. Ang akong mga minahal nga mga kaigsuonan, labi na katong mga kaigsuonan na ako diha sa jail, sa annex, dito sa female. Daghan kanila Ginoo adlaw gabi gahila ko gahuna-huna sa ilahang mga kapakyasan nga nahimo. Ang ban kanila wala pa hangtod karon makabaton o kalinaw silang kasing-kasing. Ginoo nag-ampo ko kanimo o Dios. Tabangi sila. Ipabati kanila nga gimahal nimo sila. Ipabati kanila Ginoo nga ikaw ang ilang kadaugan ug dito sa cross gihugasan nimo ang ilahang mga kasalanan ug ipasaylo nimo sila sama sa silangan ngadto kasadpan sa kasadpan gipahilayo nimo kanila ang ilahang mga kasalanan. Ako mga kaigsuonan diha sa SKS dito sa katong kanhing restaurant sa Balinsa Sayaw sa Tagum. Ako mga kaigsuonan diha sa Davao Evangelical Church sa New Heights Christian Fellowship. Lord, ako tanan ako mga kaigsuonan ug bisan kinsang nga nagapaminaw karon o Dios nga mibati Ginoo og kapilihan, kahugaw tungod sa kasalanan ug gibati nga siya gilimbungan. Lord, pabati kanila nga ikaw ang among higala ug ikaw ang among kauban ug katabang kanunay. Dili nimo kami biyaan, dili nimo kami talikdan, dili nimo kami Ginoo isalikway. Pabati ang imong pagakos kanamo o Dios. O Amahan, salamat kaayo sa imong pulong karong buntag. When we call upon you, ingon siya, call upon me and I will answer you. And I will show you great and mighty things. When we call upon you, when we seek you with all our hearts, amo kang makaplagan o Diyos.
amo ka makitaan o Diyos. Imo kami tubagon. Salamat sa imong mga tubag sa pag-ampo. Salamat kaayo Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Igsoon, karong buntag, gibati mo ba ang kadaugan? Salamat kayo o Diyos sa imong igsoon sa imong pasalamati ang Diyos tungod kay iyaha ka na. Iyaha ang kadaugan, iyaha ang himaya. O balo na ang kadaugan diha sa imong trabahoan kung asa man ka karon. I-claim na ako gipasaylo sa Ginoo. I-claim na ako magmadaugon sa akong mga problema. Og nga na pud igsoon magkita ta. Og hinaot nga magapadayon ka sa pagpaduol sa Ginoo. Daghang salamat ug may buntag kaninyong tanan.